to ni Baak. Ano dyan ni Boy? Payan niya tawag. Sikatin na ni Sir Rock, kini Baak di kwarto na? Madyak mo, boy. Tata lang mo nagbasa ti message ko eh. Kaya't mo sa uwin ng Andres. Halili na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak at Andres. Hey, you wanna play? You wanna rock me up and down, spin my body round and round. So let's start a game. I'll be the Pisti sa bana aji nga taon. Nakasapsapaan. Awan man sunok ti balayon, napanan naman. Manong! Manang! Mitring is here! Keste sabam. Intutok mo pa yan talaga tao mo. Matingiwat ko. Okay sabam. Magbuyok mo tungtok mo na. Uy, namor mo na yan. Kisabaanan. Nakaturog. Tapos kasti kapig sa utot na. Yan. Hala, awan samat tao. Manong! Manang! Madidak mang mangag! Ayan. Manong! Manang! Aratuyangon! Hala, dan samot tao. Manong! Manang! Luktan niyo tigitin ah! Palo maggayam. O, kisti sa banan. Bukis ti sabam. Abay tatining panak. Pagtagtagalop ka, boy. Papay, nati tagtagayanip ko. Ay, okay si sabam. Apay siyak ti pagtamagam. Apay siyak matagtagtagal na. Hindi tining panak. Lalipatak ng tin, natin nangyari. Ay, amo kong boy. Amo di tagtagalop mo. Naamnesia ka di tagtagalop mo, boy. Amnesia nga. Ay na, amnesia lang din pa'y amaw. Ti amnesia, wah, kinahanan, amo ka tay. Nalipata mo tay. Amnesia. Ukis sa banan, sa mo tin amnesia boy. Bukis ti sabam. Aging lalaing ka. Madimit lagayam ammo. Pasensya ka mo tin ah. Nalipata garod. Bali mo siguro ato yun. Wala ko.
Ay na. Mana aja ya. Manang, I'm here. Oh, unta ka mat. Apay, day off mo? Yes, Manang. Day off ko today. Ni Manong. Awam manon. Apay, kaso tiragsak mo. Awan lang, Manang. Siguro, the bonus mo ni Treng. Nang libre ka mamat. Awan pa nga Manang. Imposible. Apay nga kas taunay taragsak mo. Happy ak lang, Manang. Gawin makitak man ni baak ko. Sang-sang pa mo pa ilaong. Ni bak man tisap sa pulo mo. Ni. Ano pa natin nagtisilpong ko gaya mo. Kapag sa tipa nagkita ko na kang dries. Boy. Ito na dyan ni Boy. Pa yan niya tawag. Mansak mo, boy. Tata lang mo nagbasa ti message ko eh. Kaya't nung sawin ng dries. Ni ading ko tinagay ayam tilato-lataw. Ni Mitring, tinagay-aya mga tilato-lataw. Sikat din ang isarok. Kinibak di kwarto na. Yes, Manang. Di si kama lang nagayayam di lato-lato ni Baak. Yes, the only one mitring, Manang. Ayo, kisti sa pamamon ni Manong Watag. Delikado ka. Apay kumamot na makaungot ni Manong kumanang. Kasunang rati nagiyab kinyak.